Will we choose the path of life? Choose the Holy Spirit and the things of God. It is life and peace. Amen? Ang pagpili nato sa balang espiritu o ang mga butang ng espirituhanon is mauna siya ang life nga ideal o makahatag na siya peace diya kanimo. Nakabantay ka sa diya, makapangalagad ka sa Ginoo, nagaseryoso ka sa imong commitment sa Ginoo, ang choices nimo giapil jud nimo ang Ginoo, o seryoso ka nga naghigugma o nagapadayon pagtabang sa buluton sa Ginoo, makabantay ka nga naa kay joy, naa kay peace nga wa nimo nakuha sa kalibutan, kanang peace nga ikaw mismo di ka kasabot sa kalipay nga ihatag niini. Mao na siya ang ma-experiencehan sa tao kung pilion niya ang path of life, kung pilion nimo ang balang espiritu ug ang butang nga iya sa Dios. Amen? Kay mauna siya ang life ug mauna siya ang peace, makahatag na siya ato og kalinaw.